Mayong adlaw kaniyong tanan. So niyan po karon sa pagisgot sa simple nga katikisan about sa mga pangutana sa ubang mga relihiyon. So ang karon nga atong topic ay mahitungod nga sa pangutana nga ngano nga ang bata bunyagan na dili pa man ni kabalo mohimo og sala nya dayon ug dili pa pud ni kabalo mo hinulsol. Ngano ang simbahang Katoliko nga bunyagan man na mabasa man kuno na sa Marcos 16:16 na ang bunyagan kinahanglan na siya nga ang katong tawo nga makasabot. Na karon ang atong tubag ana, so ato nang basahon sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 5 nga niingon nga si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw walay makasulod sa gingharian sa Dios. Gawas kung matawo siya pinaagi sa tubig o espiritu. So kani siya nga sitas nga gibasa nato gikan sa Biblia nga nagisgot ni siya sa sakramento sa bunyag. So ang tawo kuno kinahanglan bautismuhan aron makasulod sa gingharian sa Dios. So ang bata, di ba tawo man na siya? Tawo dili. So klaro kay tawo na siya. Nya dayon ato na siguroon nga mabasa gyud na nato nga ang bata usa ka tawo. So atong basahon ang sita sa San Juan 16 bersikulo 21, sama sa babay nga nagbati tungod kay manganak na siya, apan kon matawo na gani ang bata, malimot na siya sa kasakit tungod sa iyang kalipay nga natawo na ang iyang anak dinhi sa kalibutan. So common sense kayo nga pagkatawo lang sa kuan, tawo na ang bata pagawa sa iyang inahan. Mugmawa na ang kasakit sa inahan tungod sa kalipay. Nya dayon ang pangutana, unsa may benepisyo nga or unsa may epekto nga kinahanglan ta magpabunyag. So ang tubagan na nasa nagyapon sa Biblia. So basahon nato ang Galacia 3:27 nga gibunyagan kamo aron mahiusa kay Kristo, busa nakaambit kamo sa kiniiya ni Kristo. So para mahiusa ta ni Kristo, so mao na nga bunyagan ta. So mabasa gyud nato og sa ato pa ang bunyag day usa ka sakramento nga nagdala ka nato sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo og nagdala sa kapasayloan sa sala pinaagi sa tubig og espiritu. So klaro, nindot kayo kung magpabunyag ta. Ya? So mao na siya itubag nga nganong magpabunyag gyud ang magpabunyag ta. So lakip ni ini, so mawala atong sala nya mahiusa pa gyud ta sa kinabuhi diha kang Kristo. So lakip ni ini kita usab na palangkob biha sulod sa Santa Iglesia o sa simbahan nga tinukod jud ni Hesukristo. So asam na mabasa nato nga kung unsay tinukod nga kuan kay si Hesukristo nagtukod man jud og simbahan. Ug mabasa na nato siya sa Mateo 16:18. So na si Kristo mismo iyang giingnan si Pedro nga itukod niya ang iyang simbahan. So nya dayon ang pangutana mo ana din ang ubang mga laing sekta o relihiyon nga ang bata wala pa man ay buot. So ato pa dili pa na mutubag o walay pagtuo. So wa ko ni buot, di po mutubag, wa ko na siya pagtuo kay di ko nung tubag. So ngano ko nung bunyagan? So kita mga Katoliko mubunyag man ta sa mga bata. So ngano ko no nga kuan nga bata pa man wa ko nay buot. So meaning to say kung walay buot, wa ko nay pagtuo. So tubag na, so tinuod na siya nga upay buot ang mga bata, apan dili bot pasabot nga dili na nato ipaduol sa Ginoo kay og bunyagan. Kay sama bitaw sa giingon ni Marcos nga sa Biblia na San Marcos 10:14. Paria kanako ang mga bata kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama aning mga bataa. Klaro kayo na ang mga bata gipaduol kinsa man nagisgot ato? Si Hesukristo mismo nga ang mga bata kuno paduolon niya nya kadayon ang ubang sikta dili man nila paduolon, di kuno nila pabunyagan. Di nila pabunyagan. So dili ni nato sila pugngan nga bunyagan kay tungod wala pay buot. Gani atong mabasa sa Mateo 21:16 na ang mga bata o masuso nagdayig sa Dios. Liman ka? Ang Biblia na nagsulti na. Balikon ako, Mateo 21, versikulo 16.
nga nag-ingon ang mga bata ug masuso nagdayig kanato. Diba matag unsa nang masuso? Batang gamay. Ha? O giunsa man nila pagkuan nga sangko sa kalangitan. Ngano nakaingon mo kog sangko sa kalangitan kay mabasa na giunsa nila pagdayig, mabasa na sad nato sa Salmo 8 bersikulo 1 nga ang pagdayig sa mga bata ngadto sa Ginoo sangko kini sa kalangitan. Kung mosulti kitang masuso atong masayran nga kini bata pa gyud siya, mututoy pa sa inahan o moingon ta nga so wala pa gibuot, pero kining masuso nagdayig man sa Ginoo. Nagdayig man siya sa Ginoo, di ba? Ano nagdayig man siya? Kay naa na siya'y pagtuo. So naa siya'y pagtuo. So nya dayon mo ana din ang mga ubang relihiyon nga ang mga bata dili pa na kamao mohimo og sala. Unya ngano mang bunyagan mga bata nga inosente pa man na o pa man sala. Di ba? Mao ginay kasagaran. Ewa ko na sala ko ng mga bata. Ang tubagan na amang goy duha ka klase nga sala nga itawag na itong actual sin or ang original sin. Ang actual sin mo na siyang salang buluhatonon. Silbi kita ng mga dagko ana. Pero naman ko itawag nga salang panulundon or gitawag na siya original sin. So mo na sila nga nakaingon man tang Katoliko nga naatay original sin. So sa pag-ingon na to nga ang bata adunay salang panulundon na siya original sin. So mabasa na nato sa Roma 5 bersikulo 12. So akong basahon ha. So niabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdala og kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. So mao diay na siya. So naabot sa kalibutan ang sala. So kinsa may nagdala sa sala? So atong mga katigulangan. So ang bata na makita yun nato dire nga ang bata pagkataon lang niya kaya ang bata mamatay man sad anytime, di ba? Aksidente din takaingon. Mao na siya nga ang nagdala sa kamatayon ang sala man nya mamatay ba ang bata, dili na mamatay ang bata. So mao na sa giingon sa Roma 5:12 nga ang sala niabot sa kalibutan pinagi sa usa ka tawo. So mao na siya nga ang bata so ana ay sala. Nya ato sang basahon ang Lamentaciones or Lamentation 5:7 nga nag-ingon nakasala ang among mga katiguangan ug nangamatay sila. Kami ang nag-anto sa silot sa ilang mga sala. So kinsay nag-anto sa silot? Kita. Mao na gitawag og salang panulundon. Pero wala na natubuhata ang atong mga katiguangan. Mao na giingon sa mga Katoliko nga original sin. So kining salang panulundon o original sin. So gani mabasa gani ni Haring David sa kay salmista to si Haring David. So mabasa nato sa Salmo 51:5 nga nag-ingon si Haring David, dautan ako, sukad ako nahimugso ug nakasala, sukad ako ipanamkon. See? Klaro. So mabasa na to again sa Salmo kapitulo 51 bersikulo 5 nga ning-ingon si Haring David nga siya nakasala, sukad siya gianak or gipanamkon. So klaro kayo na ang bata adunay sala. So dili na siya sa akong ingon, dili na siya nga iyang personal nga iyang gihimong sala, kundi sala na siya nga panulundon or gitawag na sa mga Katoliko nga original sin. So mao na nga mapapas lang kanang salaa kung ang bata bunyagan. Ya mao na ang bata bunyagan gayon. Kay kaning uban nga dagko na silang kuan nya maaksidente, mamatay, di ba? So likansi sila. Nakita ang Katoliko nga gitadaan nga gibunyagan ta samtang bata pa. Kay namatay sa lang nga panulundon niya. Once bunyagan ta, mawagtang na to nga original sin. Nya dayon na mga klase-klase nga pagbunyag. So naitulo ka klase na gitawag og baptism of desire or bunyag sa pagtinguha. Ikaduha natay baptism of blood or bunyag sa dugo. Nya nasa tay gitawag og baptism by water nga mao ni siya giingon ni sa San Juan 3 bersikulo 5. Pero ato sa kung unsa man ning baptism of desire nga naday klase nga desire. So nagpasabot kini nga ang usa ka tawo nga dili binunyagan pero aduna si tinguha nga magpabunyag sa pagtulon ang Katoliko
apan sa kalit wala siya kadawat sa sakramento sa bunyag hangtod nga siya namatay. So meaning to say na siya tinguha, na siya plano. Or example baron, ngadto na siya kay babunyag niya, wala dayon kay aksidente baron namatay. So kana siya, so pwede sa na siya nga klase nga mo siya nga baptism of desire. So pinaagi sa iyahang tinguha na bunyagan. So ang pangutana, maluwas ba siya? Ang tubag na maluwas. Kay ngano man, kay gitugot man na sa simbahang Katoliko ang bunyag or baptism of desire. Kay ngano man, naman tay authority ang simbahang Katoliko. Mabasa na siya sa Mateo 18:18 nga kung unsay yang gitugot diri sa kalibutan, iya sang gitugot ngadto sa langit. Kung unsay gidili niya sa kalibutan, dili sad niya gitugot sa langit. So mao na siya nga simbahang Katoliko, naa gyud siya gitawag og tradisyon nga iyahan ning gimana pa niya gikan sa mga apostoles sa una hangtod nga naabot karon. So mao na siya nga maluwas gyud ang tao, bisag wa pa siya nabunyagi, pero na siya titumong og tinguha nga magpabunyag unta, pero namalas lang kay wa na dayon, naabtan siya ang kamatayon. So wa gyud siya natagay sa sakramento sa bunyag. So mao na siya nga gitawag na sa Katoliko baptism of desire. So maluwas gyapon siya kay nakita sa iyang kasing-kasing o nakakita sa iyang tinguha ug alang ug ang iyang tinguha nagluwas kaniya. Ang ikaduha, baptism by blood. So unsa man ning baptism by blood? So kani siya ma-apply ni kini kanong katubdang mga tawo nga dili binunyagan nga wala gayud mawalihi sa maayong balita apan namatay sa pagbuhat og matarong. So kato ni siyang mga wala gyud siya nabunyagi, pero naninguha ni siya nga iyang panginabuhi matarong yun. Nagyoy kanang humility ba, dili garboso, pagpakaubos lang sige. Kay nganong ang rason sa dani nganong way nagpahibaw niya ang wali sa Ginoo wala naabot kaniya, yan din namatay na lang siya, pero ang iyang panginabuhi nga kuan sa samtang napas diri sa kalibutan masakto ba, maayo ang iyang katar sa tanan, gituman gyud niya ang mga sugo sa Ginoo. So kana siya pwede na siya og mo-consider na siya sa simbahang Katoliko nga baptism by blood. Okay. So ang ikatulo is baptism by water. So mao ni ang normal nga klase sa bunyag. So ang mga pare maoy mga gisanungan ani sa Ginoo na magbunyag kanato pinaagi sa tubig ug espiritu. So sama sa kong ingon, ang tubig ug espiritu mabasa siya sa Juan 3 bersikulo 5. Unya ang pare moingon na siya samtang nagbubo sa tubig mo ana na siya nya mo iwis na siya. Ako nagbunyag kanimo sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nya nalipay kay ang Ginoo ana. Kay mao man isugo sa Ginoo. Kay asam nang isugo ang Ginoo nasa Mateo 28 bersikulo 19 hangtod 20. Atong basahon ang sita sa Mateo 28 bersikulo 19 hangtod sa 20. So kung basahon para masabtan nga klaro kayo nga gisugo gyud ang mga katawhan, ang mga apostoles dayon gipasa ngadto na sa mga pari. So kung basahon tungod niini sa inyong pagpanlakaw himua ang nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Diba? Tanang katawan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kinsa may nagbuhat ani? Simbahang Katoliko. Diba? Kinsa nagtuman? Simbahang Katoliko. So paagi sa water, so nya dayon na sa tay mga pamaagi sa water baptism kay mingon sila nga kinahanglan ihumol jud sa tubig kay si Jesucristo bitaw pag baptism ko niya ni Juan nga magbubunyag gi-immerse man to. Pero case to case basis na siya. Pwede sa na siya nga i-immerse. Pero kita mga Katoliko daghan tag paagi. So mao ni siya nga adunay tulo ka paagi ang pagbautismo sa tubig. So mao ni siya nga pagtuslob. So pagtuslob wala tay problema na kay tanan tingali nga mga grupo o mga relihiyon uban muuyon man sa dani. So ang pagsupak dire mao ang pagbubo o pagwisik-wisik. Pagbubo sa tubig o pagwisik-wisik. So mabasa nga si San Juan magbubunyag nga nagbautismo ni Kristo suba sa Jordan. So Mateo
3:16 nga maom ni siya nga gihumol si Hesukristo. So ang pangutana, nagisgot ba ang maong sitas kay mao lagi nilang gisunod? Nakaroon ang pangutana, nagisgot ba na nga verse nga ihumol yun? Bisag sa tibok Biblia, wa jud ingon nga kinahanglan ko magbunyag ihumol yun. Wala gyud na. Ha? Wala gyud na gi-require. Gihumol to nga to kay naaman sila sa sapa. Natural, di ba? So mao na siya nga nagisgot ba ang kanang sitas o ang Biblia nga sa kinatibukan nga pagtuslob o i-immerse yun ang tao pinagis bunyag. Kay wala jud nagisgot kay na mga pagbunyag nga gisulti sa Biblia nga wala jud gihumol. Atong basahon ha. Daghan ta mo example. Atong basahon ang buhat 9 bersikulo 17 hangtod sa 18. Akong basahon. Mabasa dire nga busa miadto si Anias sa balay o gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya isuong Saulo. Ang Ginoong Hesus nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi nagpadala kanako aron makakita kapag usab og mapuno sa Espiritu Santo. So diha may nangahulog nga daw himbis sa isda gikan sa mga mata ni Saulo og nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibunyagan og mikaon siya og nabaskog. So nay word diri sa nga gibunyagan, naa sila sa balay ni Saulo. Naa day sapa ngadto sa balay niya or rabay swimming pool. Di ba wala?